Pakahanga ka kol. Nahangat ko, May. Sa bidao, no? Welcome sa fishing capital of the Compostela Valley Province, ang munisipyo sa Mako, nga adunay 81,277 population base sa 2015 census. Ug ang word nga kaimonan ang tawag sa fiesta diri sa Mako. Ug June 17, 1967 natukod ang Mako. And guys, aduna po kini 37 ka barangays. Unya, tara na, lagda. Let's go sa Mako. First stop na ko diri sa Barangay Binuangan, kundi inahimutang ang simbahan sa inahan sa Kanunay, Panabang. Kay highway man ang dalan di ari, agianan po kini sa mga biyahero padung og Matis City. Ug ang word nga basketball ang hilig sa mga kabatan-unan diri sa Mako. Ug syempre, kay daplin man sa dalan, lahig-lahig gid ang mga baligya di ari. Ug isa po kini sa mga ginadayo sa mga biyahero, ang Mako Night Market. Kung tambay ka lang, syempre, ma-enjoy mo ang fresh air kay kusog ang huyuhoy sa hangin. Ug uso po di ari ang build project ng administrasyon diri sa Poblacion Mako, Compostela Valley Province. And actually, sa pagbisita nako, nagsugod palag tukod ang ilahang gymnasium. Ug ang baka ang kasagarang ginabuhi sa atong mga igsoong Muslim. O diba, maka-amaze ang sunset diri sa Mako. Kaya ang ilahang dagat nakaatubang sa west side. Sa pagbisita po nako, dagko po ang balod tungod sa low pressure area ug hanging habagat. Pero bisan pa man niana, lingaw gihapon ang matakusa sa amua. Wat nakapugong ang balod. Siyempre pa naman ang curiosity mo andar. Nako nakit-an isa ka sili nga violet. Wow! Kuyaw kaayo. Og syempre, road trip. Game na kay Corona. Kung nakita mo sa tago mong vlog, sila gihapon ang kauban nako. Og syempre, picture gihapon, masking gadagan ang motor. Siyempre, kay halos kalsada man ang dalan, road trip. Lingaw kayo. Daghan ka makit-an sa dalan, kung dili lang din nimo, tulugan. And here it is, kay si Angkol ang kauban, vlog pa more. Okay, bye. Kung tunod di ari kol? Kasudi ba gayon? Ano na? Gihangak na ka? Hangat kong hangos. Para mahidyo-sidyo sa night ba? Gina kay pagkaon niya ni kay badaon naman itanan. Oo. Wadaong yun. Badaon naman yan eh. Grabe na akong kauban. Kay lingaw po, kaubanon. Kita na ba ng kalinan? Marago ako nakita ang kalinan kol? Sabi na eh. Yawa din nga ano, view eh. Sabi na ni. Yaw dito. And success! Naabot na gid mi sa isa ka munisipyo nga naa sa bungtod.
lahi dire kon. Lahi no? Lahi dire no. Ang dalan kay. Lahi ra. Murag kargado piyo kunon di ari. Regado no? Sikto jud regado. Tuyo. Kargado lagi subida on di ari. Oo, subida. May nga mountain. Mau ingon nga. Mga Pear Mountain. Ya, mo sa experience mo kol. Okay. Okay ang Okay, ano ba yung lingaw ko ba? Daghantag mga kuan ba nga. Kasi natian nga ani. kasertihan nga. Ano ba? Oh. Bio, dili pa din nga biodo o bioda ba? Sa muka. Bio lang. Ano mo katingala guys, kay malipayong ganing tawhana ni guys. Malipayong gani permin din sira ni katawa di. Wag ka bugoy. Duwag agoy. Or napabete ka dayawan ang tuan ko la. Oh, napautoy kasayawan gyud. Sayawan. Rugap gani nagabi tagom. Oo. Yaw tagom. Kay kung mo tagumpay. Or ka nag-wish dere ko nga dere kong puyo. Oh. Wala na wish ko nga diri ko puyo. Dito. Ano? Okay man diri. Na nagay kwarta. Ako na kay kwarta. Oh, na. Pero puyo kagay kwarta ayon na lang. Mo nagiingon ko nga kay pasubida man tani saka dere. Oo. Mabahada ta balik. Oh, babahada. Kay lain ko rin ko pero hindi subida. Pagkabugoy. Nangalimahong Agoy. kaya kayo simuglakaw si Uncle ba kay magulanti dyan. Prato ang hektarya. Wapong hektarya di ari. Kapalo nga. Grabe pinaktaasa yung mga dawa. Grabe no. Sabing hangin ni Ate Tita. Hangin dali. Ansa? Palingki. Masa ta palingki? Gapo kayong mako, bay. Gapong mako. Dirit ka kayo, Nek. Doon na kriyaga di ari.